Mga Panultihon, Kapitulo 17. Maayo pa nga magkaon ka lagbahaw basta may kalinaw ka sa hunahuna. Kaysa mutambong og bangkite sa balay di naghari ang kasamo. Ang sulugoon nga maalamon, maoy magmando sa hungog nga anak sa iyang agalon, o bahinan siya sa kabilin sa iyang agalon. Sama nga ang bulawan ug ang plata tunawon sa kalayo, ang kasing-kasing sa tao sulayan usab sa Ginoo. Ang daotang tao gusto nga mamati sa daotang mga sulti, ug ang bakakon gustong mamati og bakak. Ang nagbiay-biay sa mga kabos, nagbiay-biay sa Dios nga nagbuhat kanila. Silutan gayud ang nalipay sa kadaot nga nidangat sa usa ka tawo. Garbo sa mga tigulang ang ilang mga apo, sama nga garbo usab sa mga anak ang ilang amahan. Sama nga ang tawong tinamo dili makak, ang buang-buang dili usab mosultig mga pulong nga undanon. Naghuna-huna ang uban nga ang suborno sama sa salamangka nga makahimog bisan unsa, kay bisan asa muuswag man sila. Kun buot kang higugmaon sa katawhan, pasilua sila sa ilang mga sayop kanimo. Ang paghandom sa mga sayop makabungkag sa panaghigalaay. Sa usa ka pagsaway, makakat-undayon ang tawong maayong panabot. Apan, ang hungog dili gayud makakaton bisag kapila sila latiguha. Ang tawong daotan nangita lamang og kasamok, ug ang kamatayon moabot kaniya sama sa usa ka bangis nga sinugo. Mas maayo pang mangatagbo kag inahang uso nga nawad-ag mga anak, kay sa makatagbo kag buang-buang nga anaa nagbuhat og daotan. Kun baslan mo og daotan ang maayo, ang daotan dili gayud mobiya sa imong panimalay. Ang sinugdan sa panaglali sama sa liki diha sa tangke sa tubig. Busa, hununga kini sa dili pa mudako. Ang pagsilot sa dili sad-an, inay sa dautan maoy buhat nga gikasilagan sa Ginoo. Walay kapuslanan ang pagpaeskwela sa taong hungog, kay wala man siya'y buot. Ang managhigala magigugmaay kanunay, ang managsuon magtinabangay panahon sa kalisdanan. Ang hungog lamang maoy mangako pagbayad sa mga utang sa iyang silingan. Ang gusto og sala, gusto og kasamok. Ang taong mapahitason nangitag kasamok. Walay mapaabot nga kaayuhan ang tawo nga kanunay lang maghunahuna og maghisgot og dautan. Ang anak nga dautan og binuhatan maghatag lamang og kaguol sa ginikanan. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Ang daotang tao mudawat og suborno aron matuis ang hustisya. Ang taong manggialamon nasayod sa iyang pagabuhaton. Apan ang buang-buang walay tumong sa iyang pagabuhaton. Ang anak nga buang-buang maghatag lang og kaguol sa iyang amahan, ug hilabihang kasakit ngadto sa iyang inahan. Dili makatarunganon ang pagpamulta sa dili sad-an. Usa ka pagtuis sa hustisya ang pagsilot sa taong matarong. Ang taong nasayod sa iyang katakos dili mapunyag sulti, ug ang taong kalma may matuod nga panabot. Bisan gani ang hungog, mura magmaalamon ug maayog panabot kun siya maghilom-hilom lamang.